Dakpan sa mga otoridad ang 50 anyos nga lalaki dito sa Purok 3, Barangay Santa Cruz, San Benito, Surigao del Norte, alas 5:05 sa miaging hapon. Sumala kang Police Colonel Warren E. Dablo, ang Provincial Director sa Surigao del Norte Police Provincial Office. Giila ang suspect nga si alias Jimbo, taga Malaluan Compound, City of Kidapawan, North Cotabato, Socsargin. Kaingong gipangunahan ang manhunt operation pinaagi sa mga personahe sa San Benito Municipal Police Station o Bansalan Municipal Police Station. Giilang suspect nga number 9 most wanted person sa Davao del Sur nga nagatubang sa kasong paglapas sa sections 5 ug 11 sa Republic Act 9165 or mas na ilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ubos sa warrant of arrest nga gi-issue sa Regional Trial Court Branch 21 Bansalan, Davao del Sur niadto pang October 18, 2024. Sa karon, ana-ana sa kustodiya sa San Benito Municipal Police Station ang suspect alang sa tukmang disposasyon. Mga katropa, para sa instant nga energy pagtumar og premium D3 alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Lemuel Pagalaran Ukay, XFM News.